Ang atong tun-an karon, salvation according to Jesus. Sa John chapter 3 verse 16 nagkanayon, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life." So mao ni ang pag-explain ni Jesus bahin sa kaluwasan ngadto kang Nicodemo gikan sa verse 13 hangtod na sa verse 21. So ang kahulugan di ay sa pulong kaluwasan gapasabot na nga to rescue or to deliver. So dili ka maimpyerno, dili ka silutan, dili ka magantos, mao nang kahulugan sa kaluwasan. So dinhi sa verse 16 iyang gipakita ingon pa niya, "For God so loved the world." Ang pinakatuyo sa Dios nganong gipadala niya si Jesus dinhi sa kalibutan aron iyang ipakita ang iyang dakong kaluoy ug gugma kanato nga makasasala, rebelde, dautan at tubangan kaniya. Ingon pa niya, He gave His only begotten Son. Gihatag niya ang pinalangga ug unique niyang anak aron lang luwason ta gikan sa atong kasalanan. Kung imo ning tan-awon, dili lang niya gihatag kundi ang iyang bugtong anak mo iyang gisilutan. Didto niya gidat-og ang iyang kasuko sa sala ngadto kang Ginoong Kristo. Siya ang giisip sa Dios nga makasala si Jesus. Imbes nga wala siya sala ingon sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 21. Walay sala si Kristo. Subot ipasabot nga sinless Son of God si Jesus. Wala siya sala. Apan gipakamakasasala siya sa Dios. But ipasabot nga si Jesus ang giisip sa Dios nga dautan. Si Jesus ang giisip sa Dios nga makasala bisan wala siya sala. Ang kasuko sa Dios batok sa sala didto niya gidat-og kang Jesus. Ug si Jesus ang iyang gipatay para puli nga bayad sa imong mga sala. Mo nang gi-explain sa Isaiah kapitulo 53 bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 6 o sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 24. So giisip siya sa Dios nga sad-an sa tanantang mga sala, ilabi na gayud sa mutuo kaniya. Busa dinhi makita nato nga gipakita sa Dios ang iyang paghigugma pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak mo nagantos alang sa atong mga kalapasan ug naay promise ang Ginoo nga makita nato diri. Whoever believes in Him, buot ipasabot bisan kinsa nga motuo kaniya. Dili ni kausala nga pagtuo kundi permanenteng pagtuo kang Ginoong Kristo. Siya lang in Him. Siya lang ang imong tuuhan. Siya lang ang imong saligan ug wala na lain pa. Musalig ka, musaad ka nga siya lang ang imong i-commit diha ang imong kaugalingon kaniya. Ingon nga imong Ginoo ug manluwas sa imong kinabuhi. Mo nang ingon pa diri, dili malaglag, shall not perish. So mo nang iyang saad ug makabaton ka og kinabuhing walay katapusan. Kanang kinabuhing walay katapusan, kinabuhi na sa Dios nga gipakibahin kanimo kun imo siyang tuuhan nga siya lang namatay para sa imong mga sala ug wala na lain pa. Busa inaani ang gitudlo sa balaang kasulatan mahitungod sa kaluwasan ug mao ni ang gihimo ni Jesus para ka maluwas kun imo kining tuuhan.